Ay mga kapobre, magmukbang ko. Umahaw na ta. Ang po sa taba. Ana ako'y itlog, na ako'y inununan. Mag-ampo sa may mga kapobre ha. Nako'y hotdog, nako'y inununan mga kapobre. Inununan nga tad. Naman si Madam Desiree sa kong kilid. Dili daw siya matkuan kayo. Kuno siya hilamuos pa kamo pa kandosi kog kuanan be. Nano ko sabaw isda. Tad ni mga kapobre mo yung ulam. Kato na. Ako itlog. Mga unta mga kapobre. Ini kayo mapapagkan sa kanan. Pagkag sabaw. Dalawa eh. Taas naman. Sad. Pesko ka ni pagpalit niya. Gapon siya ni palit. Ano mga kapobre. Ang itlog hanta parat di. Palitan ko? Palitan ka? Wala na. May ketchup eh. Takda makamuking eh. Umi kayo ha. Nako'y turmeric di mo kapobre mo. Nasa ko mga pi. Sabaw mi, lamit naman sabaw mi. Lamit naman sabaw.